gihimando ni Mayor Raymond Alvin Garcia ngadto sa local school board nga sugdan na ang proseso sa pagpalit sa propiedad nga mahimong tukuran sa maong eskwelahan. Alang sa mayor, dili na angaya magdugay ang maong tunghaan sa naasoy nga lugar tungod sa pagpangliki sa yuta nga naghatag og peligro sa mga tinun-an lakip na sa mga magtutudlo. I already talked to the local school board regarding Barangay Buhisan, and my direction was already to start the process for the purchase of the property so that we can finally transfer the school there, no, where it is safe and not susceptible to landslides. Nasayran nga kapinkun kulang sa 4,000 square meters ang gidakon sa luna nga ilang paliton nga nagkantidad og 5,000 pesos matag metros kwadrado. Buot sa mayor nga makahangyo paunta ang lokal nga paggamhanan aron makaminos kini busa iyang gimanduan si local school board head attorney Chico Dacua nga makigsabot sa lot owner. I told Attorney Dacua to negotiate the price if malower pa yun. Okay. At 5,000, I think that was the appraisal coming from our appraisal committee here in the city, and I told them na kung mahangyo pag yun, negotiate to a lower amount. Kay total sure na magina nga atong paliton, so yan na magiparta sa gobyerno, so I hope they will agree. Kahinumduman nga ni atong nilabay nga buwan sa Marso nin tuiga, gipaubo sa state of emergency sa Cebu City Government ang Buhisan Elementary School tungod adunay nakita ang mga dagkong liki sa mga bungbong sa uban pang parte sa opisina sa principal ug sa mga classrooms niini nga nakahatag og peligro sa mga tinunan ug magtutudlo sa Buhisan Elementary School. Kini ang balita, Nova Yanson, Cebu City News.